We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Good morning mga kapuso! Have a blessed Holy Wednesday morning! Alang ka natong tanan, welcome sa GMA Regional TV Live. Ako yung host, Nico Sereno. Mayong buntag partner. Mayong buntag partner and mayong buntag sa tanan natong mga kapuso viewers nga anaa silang tagsa-tagsa ka mga panimay ni mga orasa. Akong inyong kapuso, Cecil Kibod Castro. Tungod kay walay trabaho, sugod ugbang adlaw nunot ining Semana Santa, nang hinaot kami nga kun asa man kamong dapita, musuroy, mamalandong ug magampo musunod gihapon kitang tanan sa mga health protocols. O gawas ni ana kapuso Nico no, mga kapuso, di usab nato kalimtan ang rason nganong aduna kitay Semana Santa. Ilabi na nga atong gihinumdum ang kamatayon ni Hesukristo nga mao'y nagluwas sa atong mga kasalanan. Sa katong mga nangita o kaadtuan, sugod ugmang adlawa, aron mamalandong o maghinuklog atong suruyon mga kapuso, kining replika sa imahen sa Our Lady of Fatima di sa lungsod sa San Remigio nga baguhay lang kinigilusad sa simbahan Katoliko. Yes, very interesting. Ganahan sa pong adton. Samtang mga kapuso, at usab mele-ila ang nagpaluyo nga artist sa Station of the Cross diha sa Dan V. Ramaning Dakbayan sa Subo. And kinsa kakakinig usa ka singer ug instrumentalist nga taliwa sa ihang kakulian sa panglawas, makatukar ug makahalad siya og awit ilabi na para sa Ginoo. Nasayod ba kamong kapuso nganong sour wine o vinegar ang gihatag sa usa ka Roman soldier ngadto kang Hesukristo human kini namong nga giuhaw siya atol sa pagpalansang sa krus. Matud sa pipila ka mga historians nga maong sour wine o vinegar nga gitanyag ngadto kang Jesus Christ do na kini mga sagol aron mawala ang kauhaw, makapalagsik ug nagsilbisab nga pain reliever. Nahimong custom na sa mga Romans kaniadto ang paghatag og wine nga dunay mga sagol ngadto sa mga kriminal nga gipanglansang sa krus aron makaantos sa sakit. Apan matud pa sa Biblia nga gibalibaran kini ni Jesus ang pag-inom niini. Ang inspirasyon makuha nato karong buntaga mga kapuso sa atong makauban nga guest si Noor Rai Rai. Karong buntaga, makijam kita. Kauban ang musician nga usa-usab ka PWD. Ugsay ra ta ang iyang makapadasig nga istorya. We have this morning, Mr. Noor Rai Rai. Mayong buntag, sir. Welcome din sa GMA Regional TV Live. Please greet all our viewers karong buntaga. Mayong buntag ka ninyong tanan. Ug nalipay ko nga na ako diri karon. Sir, makapahingang hagayod ang imong talento sa pagpiano. Sir, how did you learn to play the piano taliwa sa imuhang kondisyon? I started lang og kanang hilig lang. And then, during grade 6 na ako, na-encounter na ako ning instrument nga keyboard. So, kanang dulaanan lang yun to siya, keyboard to siya sa church. Tapos, gitry-try lang na ako pindot, and then suddenly na-observe na ako nga na ako'y mapindot ng mga notes nga ginagmay, let's say ka ng happy birthday to you, mga ingana o mga uban pa. Kining hilig nimo sa musika, nganong imo ning gipaambit pinaagi sa social media, sir? Oo, kay dako kay ni siya nga impact sa kadaghanan, no, na ako mismo nakasinatigid ko o kanang pagsulay, kanang hopeless gid kaayo ko sa una, sa akong kinabuhi. And then, marag nakakita ko purpose aning nga talent ba. So, I believe nga
na adyo'y inspiration nga mahatag niya talent. So that's why nag-post ko sa akong mga channel. Sir, if it's okay with you, pwede ba nimong i-share sa ato ang mga viewers kining imong kondisyon? Oo, gipanganak ko ka ng kulang ko kamot, if you can see. No? Tudlo na ako istulo lang kabuok. Sa akong left pod, naalanggi gamay, duha kabuok. Ang useful lang ani, isa lang. Makagunit ni siya mga sinsilyo, ana, susi. Do na ba higayon, sir, nga naka-question ka sa Ginoo nga nung nahitabo kini kanimo? Yes, kaayo. So, katong grade 6 ko, so nag-start na ko ka ng mature. So, I began to ask the Lord, Lord, why me? Nga nung dili man tong akong mga silingan, nga nung ako pa man, Lord, ana God. So, nag-asik yun kong answer sa Ginoo. And, you know what? Kung mga igitag ka ng answer sa Ginoo, mutabag rigid na siya. And God led me sa verse sa John 9:3, ingon tong iyang mga disciples ni Jesus, Lord, nga nung gialaman ni maning bata nga maging buta. So, you know what ang answer sa Ginoo? So that my glory will be displayed in his life. So, marag, iyan na po siguro ang gusto ipaabot sa ako sa Ginoo ba na God made me for a purpose. Og sir, usasab sa naghatag o kadasig kanimo ang imong asawa. How important is she para kanimo? Wow. Actually, kanang akong asawa, best friend yun na siya. Long best. Ayun, sabi tawag na. 7 years me na mag-best friend. So, oo, nag-propose ko ano sa iya, marriage. And wala siya nagduha-duha nga mag-oo siya sa ako ang proposal. So 2012 gikasal mi, 2013 nagkaroon mi og anak, 2014 nag-invest mi og balay. So bonus kay ito siya sa Ginoo. Pero you know what? Nalang ko'y gusto i-reveal no sa inyo ha. 3 years after nagkaroon og anak sa akong asawa, na-diagnose siya og breast cancer. So for 2 years, nag-treatment siya. After 2 years, nawala siya, namatay siya. So imagine how hard for me to accept kay Lord, nga nung ako pa man nga okay na unta na nag-asawa na ko, ana, na nami baby. So ana, pero nga na lingod siguro ang kinabuhi sa tao, no? We need to be strong lang. O karon sir, pwede ba mi mangayo og sample gikan kanimo? Kayong salamat, sir, sa pagpaambit sa imuhang istorya kanamo this morning. Thank you so much, sir. Mga kapuso, tutok lang kay mubalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Subay ning Semana Santa, pipila ka nato ang nangita og kasuruyan aron nga makapahuway, makamuni-muni og makasinati og kalinaw gikan sa kastres sa trabaho, pamilya og guban pa. Apan ani ay baguhay lang nga nag-abli nga historical og tourist destination sa lungsod sa San Remeo nga pwede nimong mabisita. Mao kini ang Kapilenya di Fatima nga usa ka replika sa Kapilenya di Fatima sa pipila ka mga Christian countries. Mahimo ka diri makapahigayon og mga spiritual retreats, meditation og guban pa. Karong buntaga, atong makauban si Deborah Andanas, kinsa National President sa World Apostolate of Fatima of the Philippines, ug si Monsignor Ruben Labajo, kinsa Spiritual Director sa World Apostolate of Fatima sa Cebu,
aron nga muhatag kanato og dugang kasayuran sa kasaysayan ug sa kamahinung daron sa bag-o lang nga natukod nga Kapelenia di Fatima dinhi lang sa GMA Regional TV Live. Isgutan nato karong buntaga mga kapuso, Kapelenia di Fatima diha sa lungsod sa San Remigio, makauban nato karong buntaga Vicar General sa Archdiocese of Cebu ug Spiritual Director sa World Apostolate of Fatima, Monsignor Ruben Labajo, ug kauban sab niya ang presidente sa World Apostolate of Fatima, Ma'am Debra Andales. Mayong buntag, Monsignor Ruben ug Ma'am Debra, welcome sa GMA Regional TV Live. Paki-greet sa atong mga kapuso viewers karong buntaga. Nico, mayong buntag, imo man isisil ug sa atong mga viewers. Mayong buntag. Mayong buntag, Nico. Mayong buntag sa ato ang mga nagsunod, nagsubay ni ining maong ulumanon. Daghan kayong salamat sa pag-uban kanamo rong buntaga. First up, Nyor, kumusta man ang assessment ninyo sa pagbukas Kapelenia de Fatima replica dito sa Norte? Kaluoy sa Diyos, Nico, no? Sa panabang sa samahan na pirin sa Fatima, nagmalampuson ang tanan. Ang tanan na mong mga gitlano na pahigayon yun. Ma'am Debra, may we know, ma'am, nganong sa San Remigio ang napilian nga lugar alang niining maong shrine? Ang tinuod ana ni ko, daghang the offer nga mo-donate og yuta or luna sa itukod ning maong replika. Naabot mi og Davao, naabot mi og Digos, naabot mi og dito sa South sa Mantalungon. Pero pag offer jud ana ni anang yuta ni Father Tito Ruiz, mura magbug ka ng ni-click tanan ba? Murag niingon ang Ginoo nga mao na diha akong gusto. Monsignor Ruben, nganong impormasyon sa mga nagtan-aw nato karong buntaga, nganong gitawag ni Kapelenia de Fatima replica? Ugot sa istorya ni ini, Monsignor. Actually, ang mahal nga Birhen Diyos sa Fatima maoy ni Hangyo, no? Sa iyang pagpakita dito sa Fatima, Portugal, na nadinig siya sa mga bata na build a chapel in my honor. Mao nga ang mga bata sad naningkamot niya tinabangan sa mga bituon na ba sa maong aparisyon na tinuod, nagtuod yun o gamay ng kapilya dito sa mismong dapit nagpakita ang Birhen. Para kaninyo, Ma'am Debra, sa World Apostolate of Fatima, ngano ang Pilipinas, ang sugbo, unsa yung significance ni ini, ma'am, nga napilian, natukod na to diha sa Norte? Para nako kuan jud kaayo kanang timely, aside nga significance siya, it's very timely kay ngano we are celebrating 500 years of Christianity. Para kaninyo, Monsignor Ruben ug Ma'am Debra, nganong importante man kining o nganong angayan natong i-celebrate ng mga Cebuanos kining katukuran na gyud diha sa Kapelenia de Fatima replica sa San Remigio? We have given the chance, no, nga maka mura na tag makaadto gyud sa Fatima kay kanang atong replika exactly the same, the measurement, ang larawan ana maog yun ngadto anak adto nag Fatima, makaingon sila nga sus maura gyud ay umuad umdinhi sa gagikan ang pagkadto wadto kag Fatima may kapareha gyud sa Cebu. So mao na nga blessed kay ta nagduol nato ang mahal na Birhen inaagi sa maong Kapelenia. Gawas nga usa kini ka heritage og tourism destination, posible na sab unsay mga kalihukan nga atong gilauman nga mahitabo diha sa Kapelenia de Fatima replica sa umaabot nga mga buwan, Ma'am Debra? Sa pagkakaroon, aduna kitay giset nga regular schedule sa mga misa kay wala pa mang dioy gi-appoint ang atong arsobispo nga chaplain ni anang maon nga pilgrimage site. So pagkakaroon na atay mga misa matag weekends, every Saturday na atay misa sa alas 4:30 sa hapon, inigkahuman ana adunay sunod nga posisyon. Anticipated mass na kini. Then inigka Domingo ang misa alas 11 sa buntag. Pero tungod kay init na makainit tutok na kayong adlaw ani, wala lay posisyon nga inigkahuman. Magpadayon ang misa kada 13, katong alas 4 mag-rosaryo, dayon pagasundan o prosesyon. And then, misa sa alas 5 sa kadlaon. Ug atong gipuno pod ang matag first Saturday.
alas 4 gihapon ang rosaryo, and then alas 5 ang misa. Monsignor, finally, karong adlawa, Miyerkules Santo, mensahe ni Monsignor sa Semana Santa nga gusto nimo ipaambit sa atong mga viewers karong buntaga. So, di alaman kita sa mga balaan kay mga adlaw, hinaot punta nga ang mensahe sa mga birhen sa Fatima, mutuhok kayo sa atong kasing-kasing diin ang yagyong tinguha ang pagbato. Naunta maumusan ni atong tinguha inatong pagsaulog sa Semana Santa na maangko nato ang kaluwasan para maangko nato kini atong biyaan ang sila. Maningkamot na pagduo na gin sa Dios. Magtuman sa iyang kasubuan, umubanaw kita pa ingon sa Dios, uban sa mahal na birin sa Fatima. Aron sa ingon, maangkon ngayon ang kinabuhi nga kawastod, kinabuhi na uban sa Dios, ug ang kaluwasan na iyang itaniyag ka nato, matutuwa ngayon. Thank you so much sa pag-uban kanamo karong buntaga. Nang salamat sa mga kasayuran, mga kapuso, si Ma'am Deborah Andales, sa World Apostolate of Fatima, o ang ilang Spiritual Director, o Vicar General sa Archdiocese of Cebu, Monsignor Ruben Labajo. Daghang kaing salamat, Monsignor Ruben, Ma'am Deborah. Salamat, Nico. Thank you, kaayo, Nico, o sa GM. Thank you. Ubalik pa, mika puso. Tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Nahimo ng kabahin ang pagbisita sa Station of the Cross matag Semana Santa kanatong mga Romano Katoliko. Paagi kini nato aron mahinumduman ang mga sakripisyo ug kaagi ni Hesukristo sa buhing Kalbaryo. Usa sa mga Station of the Cross nga sagad gibisita dinhi sa Sugbo, ang Station of the Cross nga imuntar kilid sa kadalanan buyon sa Vira Ma Avenue matag Semana Santa. Luyo sa kaanindot sa mga painting ni ini, ang grupo nila Archie Estokuning kinsa usa-usab sa mga kaska ni adto sa buhing Kalbaryo sa Guadalupe. Karong gitugutan na ang mga relihiyosong kalihukan ubo sa Alert Level 1, mubalik na usab ang buhing Kalbaryo sa Guadalupe human sa duha ka tuig nga pagpahunong ni ini. Busa sa irantang inspirasyon ni Archie sa pagama sa Station of the Cross dito sa Guadalupe, dinhi lang sa GMA Regional TV Live. Atong ilalahon kining local artist, mga kapuso, ang iyang mga obra ibida karon sa buhing Kalbaryo, Archie Estokuning. Mayong buntag og maupay na aga, Sir Archie. Welcome sa GMA Regional TV Live. Paki-greet sa atong mga kapuso karong buntaga. Good morning sa atong mga kapuso sa Central ug Eastern Visayas, sila bina sa Cebu City, Bohol, and Dumaguete. Sir Archie, daya gyud kayo ang kaanindot sa mga Station of the Cross buyon diha sa may V Rama Avenue ug among nasayran nga ikaw ang nagbuhat ni ini unsa may gibati nimo pag hibaw nga nabalik na karong tuiga buhing Kalbaryo. About sa akong gibati isip sa nagpaluyo ni ining 14 Station of the Cross is very challenging. Struggle po na ako na kuan kay pressure kayo sa akong kaugalingon ang pagpreparasyon ni ini. Dili gud siya lalim. So ang pagstarting ani sa pagdrawing ni ini together with my co-artist na si Roy Romarati o ang among pintor na magsunod siya sa among drawing o siya po ang among spray paint sa among drawing, mao si Walter Tabada. So very challenging yun. Diligid siya lalim ang paghimo sa bag-o nga station karon sa Way of the Cross ni ining Buhing Kalbaryo 2022 in Silver Years Anniversary. Unang higayon ba kini sa Archie nga ikaw ang napili mubuhat ni ining Station of the Cross? Actually, yes sir. This is my first nga nang higayon ako nga maka-paint ng mahimo sa Station of the Cross. Actually, sa 24 years, ang karaan jud nga Way of the Cross ang among gigamit. But sa simbahan, niingon gud sila nga bag-o na ang Way of the Cross. That's why in Silver Years Anniversary, gibag-o po na mo ang station sa Way of the Cross. Mm-hmm. Pila ka adlaw, sir, ni mo nga gihuna-huna, gimugna, kining tanan, kung sa'y mga materyales imong gamit? I think dili siya adlaw ang mo paghimoani o pag-wanani, paggamitani. Sa 1 month kapin ang preparation na mo ani gikan sa pagdrawing together with sa pagpaint ni ini kauban sa ako mga kaubanan sa art department ining Buhing Kalbaryo, ang materials nga gigamit na mo ani mao ang fiberglass acrylic alang sa image nga giput up sa usa ka box nga rectangular ang design. Mm-hmm. Aron paghaom ni ini magamit na mo ang plywood ug ang kahoy, then nagamit pud ni og
mga acrylic din na among gimmick sa mga pintor na mo. Pinaagi ni inyong art nga nung ato mang dapat subayon ang Station of the Cross, ang giagian ng Kalbaryo ni Jesus kaniadto. Siguro importante gyud nato sa mga katawhan nga subayon nato ang Station of the Cross nga nagian sa atong Ginoong Hesukristo sa kaniadtong manggod kanang dili gyud lalim ang iya mga kasakit nga nahiaguman og natagamtaman. So diri po nato makita ang 14 stations sa pag-summarize sa passion sa atong Ginoo padong sa Kalbaryo pinaagi sa Biblia. Sa mga gusto nga mag-Station of the Cross, Sir Archie, karong Semana Santa, unsay mensahe nimo kanila, labi na nga nababang gihapon ta sa pandemya? Siguro sa mensahe nako sa gustong mag-Station of the Cross nga musunod yun sa health protocols. Ilabi na sa atong kuan karon sa nahiabot nga pandemic. So, atong puy-an og pagtulon-an ang mga nahiaguman sa atong ginuubanan sa hugot nga pagtuo. Isip pa na pos, Sir Archie, coming from yun, sa mensahe nimo sa paglaom, gugot nimong ipadangat sa atong mga kapuso nga nagtan-aw karon sa Central ug Eastern. Ang akong mensahe og paglaom sa atong kapuso, kinahanglan nga mahinumduman nato nga dunay Ginoo nga nagpasakit ug nagpakamatay sa cross ug nagsalbar sa atong mga sala. So pasalamat pud ko sa mga kaubanan nako sa art department nila ni Josephus Cavalies, nila Almarie June Bakekang, nila Henry E. Chavez, nila ni Walter Tabada o nila ni Roy Romarati o sa uban pagkaubanan ako sa art department. Daghan kayong salamat sa pag-uban ka na mo karong buntaga o paghatag sa Thank you, sir. Idea. Kabayan sa mga artworks. Thank Archie Estoconing, salamat kayo, sir. Karong buntaga, istorya sa paglaom o pagtuo ang atong nahisgutan kauban ang artist nga si Nor Rayray, taga Mindanao ni Sianga. Ihatag og inspirasyon kanatong tanan. Nahisgutan sab nato sa spotlight mga kapuso ang Sugbo Palaran tungod kay aduna tay replica sa imahin sa mahal nga Birhen sa Fatima kining kapelinya dito sa lungsod sa San Remigio nga pwede natong mabisita. Sa katapusan nakauban sab nato Archie Estoconing mo ni siyang artist nagpaluyo sa atong Via Crucis o Stations of the Cross diha sa Dan Virama ug unsa sab ang inspirasyon nga nahatag din niyang gihimo alang sa katilingban. Kinaut partner nga mahimong solemne o malinaw yes. Na ato pagkimaan sa Semana Santa. Gani, gawas mga kapuso nga makabakasyon ka mo, makapahuway, mamalandong, usab kitang kanan. Mm-hmm. Pahinumdum na dahil murag katapusan nato ni nga broadcast karong yes. Simanaha mm-hmm. Tungod kay special programming ang Kapuso Network. Hoy Bisanto o Biyernes Santo partner. Busa mga kapuso, ani kami ibilin nga Bible verse alang kaninyong tanan. Kinigikan from the book of John chapter 3 verse 16. For God so loved the world that He gave His one and only Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. Kapuso, sa mga gusto nga mutanaw pagbalik nimong episode, please visit our official website www.gmaregionaltv.com. Among official YouTube channel sa Bisita Palihog and please click subscribe GMA Regional TV. Daghan kayong salamat sa ipadayon nga pag-uban sa programa. Have a meaningful Holy Week mga kapuso. Busa mag-uban raw sabta next week dinilang sa inyong kapare sa pamahaw matag adlaw ang GMA Regional TV Live. And in all things God may be glorified. Stay strong, stay safe, stay healthy. Kapuso.